Suspected gunman ni Richard King nadakpan. Positibo nga giila sa 5 ka testigos. Kapulisan na niguro nga ilang matumbok ang mastermind. Mga high-powered firearms, rifle grenade o fragmentation grenade nga nakuha gikan sa usa ka gun runner ipasusi kung iya ba kini sa gobyerno. 37 ka mga pasahero sa Ceres bus nangaangon sa disgrasya dito sa lungsod sa Carmen. LTFRB mi-issue og show cause order batok sa Vallecar Transit. 2 pesos og 50 centavos ang gipangayo nga increase sa plitihan ug mangadlaw ang public hearing. Busay Elementary School balik na og klase. Gipasalig nga luwas ang ilang gibalhinan sa Busay Gym tungod sa slope protection nga gibutang sa mga engineers. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Aniya na ang mga balita uban sa kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes petsa 23 sa buwan sa Hunyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Ubay-ubay ang mga disgrasya sa kadalanan nga naitabo niadtong weekend. Usa niini maong pagkatumba sa Ceres bus didto sa lungsod sa Carmen. Din 37 ka mga pasahero ang nangahangol. Gibasol sa driver ang kadangog sa kalsada tungod sa pagbunok sa uwan apan kun ang mga pasahero maoy pasultihon kusog kayo nakapadagan ng driver. King Perez, Sugin Liming. Ining amateur video tatawang kagubot tunga-tunga sa karsada sa Maydawis Norte, Carmen, Cebu kagahapon sa udto dihang natumba kining Ceres bus liner. 37 ka mga pasahero ang gida sa Danao Provincial Hospital. Kinsa nangaangol nga naglakip sa mga gagmayng bata. Dunay biyaheng kawit bantayan ang bus ug matod sa investigasyon luto ang ligid sa bus. Ang sumaning nakasaksi diri sa mga tao diri traversing na siya sa north direction nga nagikis-ikis ang dagan niya, so mato pag uncontrollable na sa driver na tumba siya. Angay gani daghang utol nga samad. Ang ubang biktima gipang-refer sa mas dagkong tambalanan sa dakbayan sa Sugbo. Matod sa Assistant Provincial Health Officer nga usa ka 11 anyos nga batang lalaki nga giilang si Mark John Invento maoray adunay serious injuries. Admit for possible blood transfusion or operation. Miabot sab sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang representante sa Ceres bus ug mipasalig nga ilang abagahon ang mga balayro nun sa mga biktima. Pag dagan ako sa karsada na nakakita na ko nga nagbabag na siya ng higda, itong dagan sa kungari. Ulan man ko sir, dangog ka indahan. Wakoy comment sir. Ha? Wa magpa-interview ang driver sa bus nga si Ronald Lato, taga Calape, Daan, Bantayan. Miasoy kini sa kapulisan sa Carmen nga hinayra ang iyang pagpadagan. Apan tungod sa kadangog sa daan, tungod sa uwan, mao nga natumba ang bus. Basta kaya nga ako ng dagan, 50 kipits ra. Okay. So, kini unsa man sir, wa gini ang kuna nga sa niya? Maigo gito giyang kuan kay narumbo man siya sa kuan, narumbo man siya sa paril. Sa kuan sa karsada ba? Ya, pagbawi niya nga rin, kay kami nagsugat ng tami. Apan matod sa mga pasahero, gusto kayo ayan dagan, yung kalitlag sayo ang sakyanan ba? May gani, wa mi na nabanggaan ba? Kay hawan man, kuyawan ko muragan kong takuya, but lang, makapagabarog na ko, api ko kuyapi Sarasay man lubot. Andam ang Kapitolyo nga mohatag og financial assistance sa mga biktima. I was told na the owner, the operator of the bus has pledged to shoulder the expenses for hospitalization medication. Kita pod kung sa pay mga kulang, whatever we can do, atong we will be extending also assistance. King Perez, News 5. Subay sa maong balita, nalutsan og show cause order sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Vallecar Transit tag-iya sa Ceres bus. Jinky Bargio, Sugin Limi.
Nagpagawas na og show cause order ang buhatan sa LTFRB batok sa Vallecar Transit din ang usa nila ka unit natumbag kagahapon sa Barangay Dawis Norte sa lungsod sa Carmen. Ang maong kamanduan paghatag og kay gayunan sa maong kumpanya sa pagpadayag sa ilang bahin kun nganong di angayang suspensohon ang ilang unit. Atong makita po ang kuan i-subject po na sila sa i-subject po na sa mga mandatory katong mga testing po drug testing ang driver, i-subject po na ang mga unit sa motor vehicle inspection report. Samtang nagpadayon ng investigasyon sa nahitabong aksidente, posible sab nga ipatuman ang preventive suspension sa maong franchise sud sa 30 ka adlaw. It is allowed in the rules na mabutang sila sa preventive suspension for 30 days when it involves injuries and lakip sa pangayon sa LTFRB maong mga dokumento sa medical assistance nga gihatag sa Vallecar ngadto sa 37 ka mga naangol nga pasahero. Both masiguro sa LTFRB nga wa nila pasagbii ang ilang mga pasahero. Nagpaabot na lang karon ang maong ahensya sa police report kabahin sa aksidente gikan sa Carmen Police Station. Jinky Bargio, News 5. Itabo sa dakbayan sa Sugbo ni adtong weekend. Kinita na naglambigit og mga motorsiklo. Exclusive, Jinky Bargio. Unang aksidente nahitabo at bang ining usa ka bangko sa daan Escario pasado alas 10 sa gabi niadtong Sabado din usa ka motor ang natumba dihang nadumbulan sa usa ka PUJ nga kalit nga mihunong tunga sa daan. Matud sa PUJ driver nga si Ernamel Soco, dunay taxi nga kalit nga mi left turn hinungdan sa iyang kalit nga paghunong. Ang biktima nga nakaiagom og mga samad ug bunog sa lawas gitabang sa mga sakop sa airroof. Kini sila nagsunod man kalit og buong kalit nagpluga pa akong luyo. Mo na tumba naman sila pagkuan liin ako. Pila ka minutos ang nakalabay gitubag sab kinig laing disgrasya dihang nabangga ang laing motorsiklo sa PUJ. Pipila ka metros ang gilayon sa unang nahitabuan. Ang driver sa motor nga si James Lumayno mipasangil nga paspas nga nakapadagan ang PUJ. Suway siyang milihay aron di sila mapasok ilawom sa jeep. Apan ang iyang uyab nga si Jazel nalabay og samaran. Pagatubangan ako niya kay paduman dito dira ra man namua. Nagtabi man duha, naabtan ni buong duwa mo dyan ni kabantay, titit ko. Nilakos, naabtan din mi niya. Lago kikustanan. Ako na sige banabana daan nga. Ni lapang siya ba? Tanaw ko virus kilid niya. Nihunong mo sa sunga. Kung pag-break na ko, naabtan niya siya. Ikatulong aksidente, nadasmag kining motorsiklo sa railing sa Center Island sa Maydan Imos. Bisan sa kakusog sa impact sa bangga ang driver sa motorsiklo, suway pang mibarog ug matod sa mga saksi, tataw nga nakainom kini. Unya, ang yang kao ba nagsunod? Siya ni diretso sa kanang railings nya din. Ang impact kali kay kanang pa murag dumbol gi sa railings ba niya siya gilabay. Sa tubangan sa Santo Rosario Church pasado alas 5 sa buntag kagahapon, nadasmagan sa nagmotorsiklong lalaki ang 52 anyos nga si Roberto Quinoy. Giingong gikan misimba si Quinoy og sa iyang pagtabok kalit nga mibuto ang naghaguros nga motor nga gimaneho ni Rolando Apura kinsa nakahiagom sab og mga samad sa iyang kalawasan. Nakaduhog lang ko ni Pakat diri bas gawas. Nga mo nang nakita na ko diri nga naglubo. Kana ano ko niya nga lupo na manggot. Ina porting ko sugas dagan motor. Porting ko suga karon nilabang tiguang dia na iko porting simplang yun. Jinky Bargio, Miss 5. Babaeng dunay diferensya sa pangisip na bangga sa truck di karga dihang kalit kining milabang sa kalsada. Mga taong nakakita gatong namatay ang maong babaye apan dihang mibangon kini sa maong misayaw og sinulog ang biktima. Julie Tainar, sugin nimi. Dilihit mabangga sa taytayan ganihang kadlawon kining truck di karga nga napuno sa mga kinahong isda gikan sa Pasil. Padung mag-deliver ang maong truck nga gimaneho ni Mauricio Anuta Jr. sa merkado sa Tangke, Talisay. Nakamong niini dihang kalit nga milabang kining babae nga dunay diferensya sa pangisip. Wa magtuo ang mga taong nakakita nga mabuhi pa ang maong babae kinsa nakaangkon og samad sa ulo kay dugay kining nakabangon. Dihang mibangon ang maong babay sa mga gasinulog kining gasayaw-sayaw. Pila ka minutos, niabot ang ambulansya sa Basak Pardo Emergency Rescue. Silingan na mo, suod nga kuhan sa kong ginikanan ba?
giingong taga Mambaling ang maong babay. Tungod sa hitabo, diriyot sab maangin kining duha ka batan-on nga nangatog kilid sa taytayan. May kilid nga kamata naman ko nga nalagpot na mi ba. Wala ra ba mi kalibutan nga naunsa na day mi. Kitra ba mi nangatagak dra sa pa. Lupad mo ato sila kalibutan man na atir siya ng galit. Naratol siya rin. Naratol tanga nga akong sigdang-dagan niya sa udapit punta. Muluspat yung kongod. Sukusog yun eh. Samtang nadasbagan kining 25 anyos nga lalaki sa paglabang sa pedestrian lane sa may South Bus Terminal kagahapon sa buntag. Ang biktima nga usa ka Fritz Siborgero nga tagalungsod sa Barile. Usa ka Mitsubishi Adventure gimaneho sa usa ka Noel Inot mo ay nakadasmag sa biktima. Usok man nang iyang labang nga rin. Dire man siya nagtanaw, man siya magtanaw dito. Nya kung muli kay kung nga rin, mo igo sa kudiri sa gutter. Ana gyud ang sam di ay tagtabang nga wa man tay kwarta. Julie Tainar, News 5. Gawa sa mga nahitabong disgrasya, kalit nga mibaha ang mga nag-skateboard ni adtong Sabado. Nakurat ang mga nagdumala sa traffic dihang giokupar sa mga skateboarders ang kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Niadtong Sabado na alarma ang kapulisan ug sakop sa Traffic Division dihang kalit lang nga midagsa sa Fuente Osmeña padung nangadto sa Plaza Independencia ang mga kabatan-unan nga nag-skateboard. Apan nasayran nga nagsaulog day sila sa skateboarding day lukop kalibutan. Gani nakamugna kini sa makatiyot og trapiko sa kadalanan. Misuway unta sa pagsulod ang mga skaters sa Southward Properties apan nag-roadblock ang kapulisan ug traffic team aron malikay sila sa disgrasya. Hinuon mituman ra usab ang mga kabatan-unan ug didto na lang kini nagtapok sa Plaza Independencia. Kay mo lagi ma'am mangadto na may info nga mangadto kuno sila sa SRP nya bawal ba na dito ma'am kay risgo sad ba motong ni kandak may roadblock na. Ang tigpamaba sa mga grupo nga si Brian Ermac miingon nga gawas sa ilang pagsaulog sa skateboarding day, ila usab nga gipakita sa mga sakop sa sitom ug kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga nagkaanam sila og kadaghan ug angayan silang hatagan og lugar. Matud pa ni Brian nga aron di sila makita sa kadalanan nanawagan sila ni Mayor Michael Rama nga unta hatagan sila og lugar aron adto sila maglingaw-lingaw. Gibana-bana ni Brian nga mukabat og di mo minus 800 ka mga skaters dinhi sa Sugbo nga naglangkob sa mga babay, lalaki, professionals ug mga out of school youth. For my grandma kung makakita ka ni ikuan lang anak nga mo daw pag-skate. Ang imong anak sad nga mo skateboard sad nga hinaot ta maka-realize nga nay makuan nga budget nga or lote ba nga dako kay nga park para maigo ang tanang skater sa Cebu. Kung ganahan sila nga mawa kami sa daan, kinahanglan jud mig park nga maduhaan jud nga paigo mi tanan kay makakita. Leslie Caminada Vistil, News 5. Naniguro karon ng kapulisan nga maila ang mastermind nga nagpaluyo sa pagpatay sa negosyante nga si Richard King. Matud sa kapulisan, gimanduan sila ni Presidente Noynoy Aquino ngadto kanila sa pagsulbad sa mga dagkong krimen nga naitabo sa nasod. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Usa ka case conference ang gipahigayon sa Police Regional Office 7 nga gitambungan sa naglain-laing unit sa PNP sama sa Region 6, 7 ug Davao Region niadtong Sabado. Ang ilang gisgutan ang pagpatay sa negosyante nga si Richard Lim King. Matud ni Director General Felipe Rojas, gimanduan siya ni Presidente Benigno Aquino III nga sulbaron ang mga dagkong krimen lakip na ang pagpatay kang Richard King. Matud ni Rojas nga wa maglisod ang kapulisan sa pagsulbad sa kaso ni King apan kinahanglan lang nila masiguro kung si King sagyud ang gunman niini ug si King sa ang mastermind nga nagpaluyo niini. Sumala silang assessment, gun for hire ang mitira sa negosyante. We're still looking at the whole group kung sino talaga. Gunman lang yun, but behind that gunman, there's still the mastermind. Yun ang tinitingnan natin. Tulong ngadto na sa upat ka grupo ang ilang gisusi nga posibleng mao iresponsable sa pagpatay kang King. Personal ug ang negosyo ang ilang gisusi nga motibo sa pagpatay kang Richard King. Well, that's part of the investigation. Yung mga nangyayari sa kanya several years back, kung sino nakaaway niya sa business or even sa personal life niya. Tinitingnan din natin yun. That's kasama sa investigation. Leslie Caminada Vistil, News 5. Suspect sa pagpatay sa negosyanteng si Richard King, nadakpa na sa kapulisan dito sa Davao. Mike Pasco sa News 5 Davao, Sugin Limi.
Kauban ang mga personalidad sa Davao City Police Office naghilak samtang gigawa sa DCPO ang 24 anyos nga si Paul Dave Labang ganihang buntag. Si Labang mao'y gitudlong sospek sa pagpusil patay sa iladong negosyante nga si Richard King niadtong Hunyo 12 sulod mismo sa gipanag-iyahang establishmento niini sa dalang obrero ning syudad. Nasikop si Labang alas 10 sa buntag gahapon sa gipuy ang balay niini sa Maa Diversion Road, Davao City. Pinaagi sa niusang puwersa sa intelligence operatives sa DCPO. Nakuha sab matod pagikan sa sospek ang usa ka kalibre 45, duha ka magazine ug 14 ka buhing bala. Apan sa paghinabi ngadto sa sospek, gilimod niini ang pasangil nga siya ang nagpatay sa negosyante. Lain nga sir, wala ko balan sir. Ikalat lang udah ko sir, ko balo sir. Sir, gi-admit nimo daw nga ikaw ang wala sir, wala. Apan sumala sa kapulisan, kumpirmado kunong giila sa 5 ka mga witness ang maong suspitsado. May mga witnesses nagsabi. So, siyempre, i-present mo na lang yun sa prosecution, sa court. Bahala na dyan kung appreciate lahat ito. But I would say na the witnesses are credible. May information that he fits the profile of the assailant, katong gunman. So, immediately, atong ipatawag ang mga katong witnesses. Right? And this suspect was subjected to police lineup. Ganiha, hingpit nang gipasakaan og kaso ang maong suspitsado samtang padayon pa sa investigasyon sa kapulisan, ilabi na sa mga posibleng kauban sa maong suspek. Mike Pasco, News 5. Positibo nga giila sa 5 ka mga testigos ang suspected gunman nga responsable sa pagpatay kang Richard King. Ang informant nga mao'y hinungdan nga nadakpan ng suspect makadawat sa reward money nga 1.3 million pesos. Andrea Patenya, Sugin Limi. Ubos karon sa interogasyon ang suspect sa pagpatay kang Richard King dito sa Davao. Buot masayran sa kapulisan ang motibo sa pagpamusil ug kung kinsa ang mastermind niini. Aduna na sab sila identity sa driver sa getaway motorcycle nga gisakyan sa gunman ug padayon pa kini nilang gipangita. Ipaubos karon sa ballistic examination ang armas nga nakuha gikan sa suspect nga si Paul Dave Labang. Buot sa taon sa kapulisan kung mutugma ba kini sa kabhang ug sa bala nga na-recover gikan sa crime scene. Ang suspected gunman nga si Paul Dave Labang nadakpan pinaagi sa tabang sa mga informants. Mipasalig si Chief Inspector Jed Clamor nga ang informant makadawat sa 1.3 million pesos nga reward money. Ang pamilyang King mitanyag sa reward nga 1 million pesos samtang si Mayor Rodrigo Duterte sa Davao City mitanyag sa 300,000 pesos. Basta ang nakapunta mo sa report, tipster lang. So there's a good possibility nga civilians from somebody nga na dito sa area. Kaya based on sighting man mo nang report nga iyang presensya. Definitely sir, na makadawat sa reward money. Yeah, oo. Kaning informasyon, kung ginakalit sa pagkadako pa ni din. The rewards to be given kung kinsa niya so ihatag. Matud pa, positibong giila sa 5 ka mga testigo ang maong suspect, mao nga dako ang pagtuo sa SITG nga mao nagyud kini ang gunman sa krimen. Ang gituuhan nga gunman nga si Paul Dave Labang, 24 anyos, taga Barangay Turil, Davao City, nadakpan sa highway sa Barangay Maa sa Davao City. He was positively identified by 5 witnesses. Katong mga witnesses nga naa mismo paghitabo sa insidente. So, all of them have corroborated positively identifying him as the one as the gunman. When in fact, pati nga ng iyang sling bag nga dala, pag-apprehend sa iya, maupo daw iyang dala katong pagpamusil niya. Andrea Patenya, News 5. Gihulagway nga gun courier na sikop atul sa buy-bust operation sa City Intelligence Branch sa Dakbayan sa Mandaue. Mga high-powered firearms nga gituang gipanag-iya sa gobyerno nakuha gikan sa dinakpan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Usa ka KG-9, usa ka 45 kalibre nga armas, 4 ka rifle grenade ug usa ka fragmentation grenade, mga magasin, bala sa tag-as ug mugbo nga kalibre sa armas ang nakuha atol sa buy-bust operation sa City Intelligence Branch sa Mandaue City Police Office kagahapon sa udto. Gikan kang Tomas Codilla nga taga Barangay Umapad sa Dakbayan sa Mandaue.
ug lumad nga taga Matag ug Leyte. Pinaagi sa usa ka impormanti nga midangop sa CIB kagahapon sa buntag. Mipahibaw kining gitanyagan siya ni Codilla nga baligyaan og KG9 sa kantidad nga 50,000 og 45 pistol sa kantidad nga 15,000 pesos. Hinungdan nga gibaybas sa kapulisan. Base sa informasyon, ang kining atong informante nakasuway na og order siya og kaduha. Kining ikatulo na unta ni mo nang ni ato anang kandakan og operasyon. Unang nasabutan nga ipahigayon ang transaksyon sa barangay Paknaan apan miingon si Codilla nga adto na lang sa sitio Humay-Humay, barangay Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu kay ang armas anaa sa bankhouse. Human sa transaksyon, nagpaila ang pusyor buyer nga pulis og sa aktong dakpo na unta si Codilla. Nilugnot og giilog kuno ang armas sa pulis mao nga napusilan si Codilla sa tiyan. Kung maayo na si Codilla, ipailawom kini sa tactical interrogation aron masuta kung diin gikan ang nakuha nilang mga ebidensya. Sa akong kuan lang courier gani siya kay base sa ato ang nakuha nga mga ebidensya, ilabi na ning mga explosive na granada og kining rifle grenade, mahug nga gikan man is gobyerno ning mga rifle grenade yun kay military sa kuan pa lang niya. Sunog nga siya rin gipadalaan Gipakita niligan ang mga bag nga mao'y gisudlan sa armas ug mga bala. Kining 45 ug KG9 nakasulod ni og bag katong kining nga bag na itong. So ang sulod ani mo ning magasin, bala, kining magasin pud sa KG9. Ang katong ikaduha nga bag na itong matong gisudlan aning rifle grenade ug granada. Ray Pasaporte, News 5. Delikado kon maadto sa mga kriminal ang rifle grenade ug fragmentation grenade nga gibaligya sa usa ka tigpayuhot ug armas. Buot karon ipasusi sa kapulisan kung kinsa nga sundalo o pulis nga nuunang tag-iya niini aron pasakaan og sumbong. Andrea Patanya, Suginlimi. Ipasusi kun iya ba sa gobyerno ang mga nadakpan nga mga high-powered firearms nga nasakmit sa kapulisan sa Mandaue gikan sa usa ka gun runner. Gipadada ng memorandum sa hepe sa Regional Intelligence Division Police Superintendent Pablo Labra, ang intelligence officer sa Mandaue City Police Office, aron masusi kung diin gikan ang mga armas. Nakuha gikan sa gun runner nga si Tomas Codilla nga taga-barangay Umapa, Dakbayan sa Mandaue kagahapon sa buntag ang mga rifle grenade ug fragmentation grenade. Mato ni Labra, mga sakop sa military o kapulisan lang ang makakupot ni ini. Doon ay posibilidad nga kalambigitan kung somebody nga nasa gobyerno, whether active or retired na nasa serbisyo na nakahatag niya og ining maong mga armas. So actually makita man na sa serial number from these items na nakuha kung asa nagikan, no? Si Labra mibahad nga pasakaan og kaso ang responsable niini kung masayran nga gikan kini sa usa ka military o sa usa ka pulis. Magatubang og kasong administratiba ug kriminal ang sundalo o pulis, sanglit gidili ang paghatag sa ilang mga armas o granada ngadto sa uban, hilabi na kung gigamit kini sa illegal nga negosyo. Pag may bawaan nga ang source niya ay somebody nga nasa sa serbisyo, then yes, makuan gid, mabuhatan gid og tukmang administrative, mapasagaan og tukmang administrative na action. And also criminal, no? Malversation. Ipasusi usab ni Labra kung kinsa ang gipamaligyaan ni Codilla tungod kay di basta-basta ang mga armas ug delikado kung mapunta kini sa mga criminal groups. Andrea Patenya, News 5. Gidakop sa kapulisan sa Liloan ang usa ka 21 anyos nga lalaki. Human siya gialarma nga nagdala og armas alas 5:15 sa hapon niadtong Sabado sa sitio Fatima, Barangay Hubay sa Mahong Lungsod. Atol sa pagresponde, nakuha ang suspek nga si Lauren John Mendoza ug duha ka armas gikan sa iyang posisyon. Usa ka 45 kalibre nga pistola, usa ka 9mm pistol nga mga gagmayng pakete nga gituo ang shabu ug mga drug paraphernalia nakuha sa mga pulis gikan sa dinakpan. Suway sab kunong misibat ang suspek apan natrap kini mao nga nadakpan. Nasayran nga si Mendoza usa sa mga drug pushers nga naglihok sa Liloan.
Gilang level 2 drug pusher sa Barangay Dulho Fatima patay human misukol sa kapulisan atol sa gipahigayong bypass operation. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Sa sudlunon nga bahin sa sitio Riverside, Barangay Dulho Fatima ni atong Bernes sa gabi, gipahigayon ang joint bypass operation sa City Intelligence Branch ug City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group sa Cebu City Police Office. Subject sa maong operasyon si Lloyd Cabahog alias Van Dam nga kanhisiman og nag-abang og panimay sa dapit. Namatay human mapusili sa mga pulis ang suspek dihang suway kining namusil. Isang known na level 2. Yung at actually ang information na meron tayo is that he is the right hand man ng isang drug lord. So he is being trusted to carry a big amount of shabu. We gave him a chance gani, pero mato may commotion nga nahitabo, sukol ko siya. In fact na nagsagit-sagit pa gani, ang amo lang puntong tato is kuha lang siya ba mo surrender or whatsoever, pero he fought back, so matuyo kang gikuhanan sa ila. 29 ka bulto ug 4 ka medium size sa shabu ang nakuha sa kapulisan sa bag ni Cabahog. Mukabat ang maong droga sa 900,000 pesos. Atul sab sa operasyon, naatlan sab ang usa ka ginganlan og Edward Adasa, kinsa nakaangkon og garas sa bukton. Parang helper. May mga kasama. Inimbestigahan pa natin ang gusto. Isa pang dapat nating malaman dito yung source talaga, no? May mga paraphernalias, so dito nagsugod ka suyo. Totoo sa. And then, matong nakita na ito nga padulong to sila di-packing. Yung matong bit-bit ang bago, gito niya, ang gamay nga bago, gito buwi. Nakuha sab sa lugar ni Cabahog kining 45 nga kalibre sa armas nga dunay mga bala, drug paraphernalia ug 3,000 nga kwarta nga gituang halin sa illegal nga drogas. Gipahibaw sa homicide section nga namatay si Cabahog sud sa temporaryong CCMC human sa pila ka minutos. Mitumaw sab ang pagduda kung nganong yellowish ang nakuhang shabu. Manay na kuha na to atong tanawon pag-ayo since ang kaitso katong dito sa ilang raid kani ng bypass operation, ingana dyan po ng color. So atong tanawon kung sa tao na to kung ano na ingana na. But according to them, during sa add to nila sa crime lab for test, positive man yun. Ang Barangay Dulho Fatima na ila nakaayong usa sa higugpaan sa illegal nga drogas ug dugang ni Santander nga sa musunod nga mga adlaw posibleng duna pa sila'y himuong drug operation. Ray Pasaporte, News 5. Ka dolphin nakitaan kagahapon sa hapon nga midagsa sa daplin sa Mayludo sa South Road Properties. Matud sa tagabantay dagat, mga batang pasil nga nangaligo sa lugar mo'y nakakita og nakabangal sa maong dolphin. Gingungwa dayon duula sa mga bata ang dolphin kay nagtuo silang iho kini. Ang maong dolphin gikusidiya kagabi sa Cebu City Bantay Dagat kay ang buhatan sa B-Farm nga gitawagan wa may mitubag. Nasuta nga dunay samad sa suwang ang maong dolphin ug dunay luta ang lawas ni ini nga gituhang palabad nga maoy nakapaluya ni ini. Gibanaban ang dunay kitason nga 5 ka tiil ug dunay gibugaton nga 15 kilos. Niasumil na ang bagong mayor o vice-mayor sa lungsod sa Alcantara sa habagatang kasadpan sa lalawigan sa Subo human mamatay ang mayor ni ini ni atong miaging simana. King Perez, Sugin Limi. Si Governor Junjun Davide mo ay mipapanumpa sa bagong mayor ug vice-mayor sa lungsod sa Alcantara kaganiha. Human namatay ang mayor sa maong lungsod nga si anhing Mayor Fredo Cañete tungod sa sakit sa kasing-kasing sa edad nga 69. Milingkod pagkamayor si Vice Mayor Beatriz Caburnay, samtang ang number 1 councilor nga si Attorney Fritz Lastimoso mo ay bagong vice-mayor. Ako lang paninghuaon nga ang iyang nasugdan akong mahuman o mapunan pagyod kung unsa magaling gikinahanglan sa among lungsod.
Sud sa 18 ka tuig nahimong konsehal sa lungsod si Caburnay. Nahimo kining vice mayor ni atong 2010 isip independent candidate. Nari-elect sab kini pagka vice mayor sa may aging eleksyon ubos sa One Cebu Party. Apan mibalhin sa Liberal Party human sa kadaugan. Usa sa iyang mga priority ang pagtubag sa problema sa tubig sa lungsod. Maninguha mi nga adunay gyud mahimo nga tubig mo nang mangita mi og dagko nga source para magamit namo nga makahatag sad mi og mga tubig sa among mga kaigsoon. Dugang ni Caburnay nga bakante karon ang posisyon sa usa ka konsehal. Human mi asumer si Lastimoso isip vice mayor sa lungsod. Bisan pa nga mibalhin na sa Liberal Party ang mga nagduma sa lungsod sa Alcantara, matud sa gobernador nga ang One Cebu Party mao'y mupili alang sa bakanteng posisyon. Ang reckoning ko ang na kanang sa appointment sa akong may understanding of the law and jurisprudence nga at the time of the election sa siyang papilihan ni Bilong murag at the time of the election One Cebu pa man to sila. King Perez, News 5. Gikumpirmar ni Governor Davide nga tulo ka mga mayor sa lalawigan ang muuban kaniya sa himong oath-taking sa mga mayor nga moapil na sa Liberal Party didto sa Kauluhan ugma. Lakip niini si Santa Fe Mayor Jose Esgana, Madre Deos Mayor Salvador de la Fuente ug Mualboal Mayor Inocentes Cabaron. Matud pa ni Davide nga kapin sa tunga sa mayor sa lalawigan sa Sugbo sakop na sa Liberal Party. Wara makadako ang kayo nga miulbo sud sa bodega sa usa ka beauty products sa may daan San Tiangco. Naangol ang usa ka bumbero dihang milagpot sa iyang naong ang kandado nga giguba niyang gigikanan sa kayo. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Alas 2:27 kagahapon sa kadlawon, nag-abot-abot dinhi sa Dan San Tiangco ang kabomberohan sa Sugbo aron sa pagrespondi sa alarma sa sunog nga nagikan sa MLT building. Nag-iyahayog kanaog ang mga boarders gikan sa upat ka andanang building nga nagbitbit sa ilang mga butang. Kay wa makadako ang kayo, bugtong ang gigikanan sa baga nga aso mo'y gisubay sa mga bombero. Dinhi na nila natutuli ang kayo sa bodega sa mga beauty products nga gipanag-iya ni Clarita Tan. Naglisod ang bombero sa pagsud sa bodega mao nga ila kining gipugos og abli apan aksidenteng naigo siyang naong si FO1 Joseph Payot dihang milagpot ang kandado sa iyang naong. Nagkadugo si Payot og gitabang sa iyang mga kakaubanan. Niabot sa netabuan sa Cebu City Mayor Michael Rama aron pagsusi sa kahimtang sa sunog. Kay dali rang napaong ang kayo, gideklarar kining fire out sa mga bumbero sud sa 10 minutos. Namalik ra sabdayon ng ubang mga boarders sa gipaabangang building samtang ang BFP mihimo pag-imbestigasyon sa natabong sunog. Amo pang possible entry kay daghan kayong padlock. Mao to na sama to among kauban. Ground floor nagsugod, stock room. Jinky Bargyo, News 5. 11 katao nga nalambigit sa illegal nga drogas gisikop sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation Region 7. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Unsi ka mga tao gisikop atol sa gipahigayong buy-bust operation sa National Bureau of Investigation ining payag-payag sa humay-humay barangay Paho Dakbayn sa Lapu-Lapu niadtong Sabado sa kadlawon. Silang tanan nalambigit sa operasyon sa gidiling drogas. Nakadawat og taho ang NBI bahin sa pagpamaligya og drogas sa usa ka June Hera alias Boy mo nga sud sa duha ka semana gipanid-an ang binuhatan niini hangtod nga ila kining nakumpirmar og gipahigayon ang operasyon. Usa sa mga giing sakop ni Boy si Zenilin Tapin nga mihimakak sa pasangil. And ito, gamay, apil kami dito. Layo na kaya kami, nag-akaw kami dito ba niya, among yabangan. Di-apil, nagsod. Doon naman sa maligya. Usa sa mga dinakpan, ang meeting ug midepensa nga igo lang siyang miagi sa dapit ato sa pagpahigayon sa operasyon. Ako pa ganun mismo ni sugat nila, ako kabalogod. Di siya kisay, ako ang kwarta sa cellphone. Na ako importante yun, akong asawa, akong Manila. Akong bata, ako katuig, 3 years. Karon, ipangayon ako sila pang kwarta. Wala sila ikuan. Sila nga panghatag na kuno.
Ang mga dinakpan pulos mulupyo sa naisugutang lugar. Si alias Boy gikonsiderar nga street seller apan midako ang negosyo niini tungod sa kadagan siyang mga suki. Gisubay pa karon si kinsa ang supplier niini. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Way swerte ang usa sa duha ka tulisan dihang nakabawas ang ilang gitulis nga taxi driver. Gipusil sa biktimang taxi driver ang mitulis kanya dihang iyang nailog ang pusil sa tulisan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sa Bukirang Barangay sa Kadulawan sa lungsod sa Minglanilla, gitulis ang taxi driver nga si Armando Erosido, taga Talisan niya atong Biyernes. Dulan 2,000 pesos niyang halin ang nada sa duha ka mga tulisan. Giingong sa Pardo dakbayan sa Sugo misakay ang mga tulisan og nagpatod sa Minglanilla. Giingong way klaro ang gihatag nga direksyon ang duha hangtod nga naabot sila sa lugar ug mideklara og tulis. Ang tawo nga milingkod sa liho may mituok sa biktima gamit ang kapo samtang ang usa mitiun og revolver. Liho kay sakit mga kuntulan. Di nagani ko singgit og tabang sir. Nakahigayon og lugnot ang biktima og nakiglayugay sa tulisan nga giilang si Raymond Palma, taga Barangay Kamagayan, Dakbayan sa Sugbo. Nailog sa biktima ang armas ug iyaning napabuto pipila ka higayon. Ato pag-ilog tungod sa akong kulba sir. Ito napusilan nga ko katong sayot. Ako namang nailog ang armas. Nakapangigtabang sa mga residente ang biktima o ipasakay pa sa baggage area sa iyang taxi ang tulisan aron dadon sa tambalanan. Nakasibat ang laing tulisan nga gilalang sa ngan nga Ronald. Magatubang og kasong robbery si Palma nga kasamtang ang gimbantayan sa kapulisan sa ospital og nasayran nga anak kini sa talundugong kahimtang. Di ko gusto nga mo gito ni tabo nako. Ano akong gibasulan ba sa umigid. Ako self defense mo to kay simpapurag ako na pusilan niya. Kung sa mga sir pobre kami. Ang driver sir, wala kung may criminal liability sir, wala criminal liability kay nahulog atong self-defense sir ang iyang gibuhat. So, malipot sa iyang kuhan sir, maluwas siya. Ryan Sorote, News 5. Kanhi Barangay Tanod napalgang patay na sa iyang mga kabanay doon sa usa ka tindahan sa Barangay Careta. Jinky Bargio, Sugin Limi. Wa na'y kinabuhi nga naabdan sa banay Villaflor ang biktima nga si Ernesto dihang ilang naabdan nga nagbuyod at tubangan ining tindahan sa Sitio Ponce 1 sa Barangay Careta, syudad sa Sugbo pasado alauna sa kadlawon kagahapon. Matud sa asawa sa kanhi Barangay Tanod, migawas si Ernesto sa ilang panimay aron mupalit og sigarilyo. Nakadungog og lanog sa buto sa armas si Pablito Gabila nga usa sab katanod. Giingong usa ka lalaki nga gikan sa nitabuan mo'y iyang nakitang yanong misod sa usa ka iskinita sa Sitio Ponce. Sara ka buto nyo, kutan ako sa tao, tagtanog siya budagan ba? Mamay kisaw, buto na tao ni tabuk. Kajakid yung galo, dito agi sa tbang. Tabuk, mauro tayo ko nakita na, wamilay tao ni gawas gito. Dako ang pagtuo ni Gabila nga isip Barangay Tanod posibleng dunay nasuko sa biktima. Apan ang bilas ni Villaflor miingon nga wa sila nahibaw ang kontra sa biktima. Wala. Kasi magkipagkanala dyan sa balay. Okay, kuwanan. Kami kibalo lagi. Ang homicide police mihimo pa og dugang pakisusi sa insidente. Apan miingon nga posibleng personal nga kasungian ang hinungdan sa krimen. Jinky Bargio, News 5. Takdang magpahigayon og random drug test ang Police Regional Office 7 sa tanang kapulisan sa rehiyon. Bahad sa Regional Director ngadto sa mga pulis nga masakpang tigamitan og drugas nga di na sila hatagan og second chance. Andrea Patenya, Sugin Limi. Mipahimangno si PRO 7 Regional Director Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas ngadto sa tanang sakop sa PRO 7 nga mupahigayon siya og kinalit nga drug test sa tanang police station sa mosunod nga mga adlaw. Matud pa, di lang unta kutob sa pagpahigayon og by-bus operations ang kapulisan, kundi angayan sab siguraduon nga sila mismo limpyo sa ginadili nga drogas. Andamang Police Regional Director mo volunteer nga maoy unang magpa-drug test. Ako po'y mauuna anytime, anywhere. So that hindi tayo ang community walang pagdududa sa atin. Bahad niya sa mga pulis nga adik sa paghunong na sa ilang bisyo mintra sayo pa ug di paabutong magpositibo sa test. So at the very outset nga sabi ko, if you have been using, stop it. Now is the time for you to reform. Kaya yun naman yan eh. Matud pa ang matag pulis nga mu positibo sa initial ug confirmatory test, tangtangon dayon sa serbisyo ug di nahatagan og second chance.
we will dismiss them from the service. Wala nang chance, sir. Ha? Wala nang second chance para sa kanila. We already gave them a warning. That is enough. Bakit second chance pa? At the very outset, I already laid down my policies. Andrea Patania, News 5. Kasamtangan giobserbahan karon ang kahimtang sa 26 anyos nga lalaki, human po sila sa iyang kaila samtang kini nagkaon og mangga. Gituo kasungian sa duwa nga basketball mo'y hinungdan sa krimen. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Kritikal ang kahimtang ni Mark Blanquero, 26 anyos kinsa gipusil siyang silingan nga si Anisito Esperanza alias Tata, pasado alas 8 kagabi sa Sitio San Roque sa Barangay Luriga, San Miguel. Sa bakanting lugar, nagkaon og mangga si Blanquero samtang nagtan-aw sa gadua og bilyard dihang kalit lang niabot ang suspek og namusil. Nakadagan pa ang biktima apan gitiwasan. Iduol pusel. Oh, nakadagan nito. Ni Usman di pagulungan to. Dito na siya natumba? Oo, na. Kalit lang siyang giduol sa suspect, sikaran niya, gitukmod. Pagka hagbaan gipusil ni siya. Pag pusil, nakabangon pa ni siya, nakadagag pipila ka metros, nahagba na siya, giusban. Naigo sa liog og sa iyang bukton ang biktima kinsa dali sab nga gihatod sa Cebu City Medical Center samtang ang suspek nisibat sab dayon paingon sa Barangay Carita. Dili pa ta ka-establish sa motibo pero atong nakita nga it's more on personal. Ang iyang gabi kaya may joon karon buong lang ni Apan matud sa mga residente, kinsawa magpa-interview on cam nga tungod lang sa duwa nga basketball ang hinungdan sa pagpamusil. Ray Pasaporte, News 5. Gida sa Homicide Police sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang 27 anyos nga lalaki aron ilhon sa iyang kapuyo nga iyang gidunggab kagahapon sa hapon. Gilang suspek na si Eugenia Apusaga, taga Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Samtang ang biktima mao si Janet Ragasa, taga Guadalupe, tulo ka buwang mabdos. Matod sa Homicide Police, miangkon ang biktima nga gidunggab siya sa iyang kapuyo, dihang iyang gibalibaran sa paghihilawas. Gibalibar gikapo siya. Mo nang nasuko. Iyang Laing bus di paseroan gikustodiya karon sa LTO-7 human masaring kolorom o posibleng makamulta og 1 ka milyon. Kini na ang ikaduhang bus nga nadakpan sukad gipatuman ni atong Hunyo 19 ang Joint Administrative Order sa Transportation Agencies. Jinky Bargio, Sugin Limi. Please confirm the violation. Pasado alas 6 kagabi, gidakop sa mga sakop sa LTO-7 ang minibus nga Richie nga nagbiyahe sa syudad sa Lanao. Giingong konsihal sa usa ka lungsod ang tag-iya ini. Gidakop ang maong bus kay nakalapas sa duha ka lagda sa trapiko. Ang rehistro niya na-renew last October 21, 2012, meaning expired registration. Impoundable na siya. Yung engine is dili mao, so meaning nag-change engine siya, unauthorized change engine. Both offenses are impoundable. So kolorom din siya. Matud sa LTO, hatagan ng bus operator og 5 ka adlaw aron mo sumiter sa ilang tubag pagpamatuod nga wa sila makasupak sa Joint Administrative Order. Sa report nga nidawat sa buwatan sa Land Transportation Office, doon na pa'y mukabat 200 ka mga kolorom nga mga bus ang padayong nagbiyahe karon sa lalawigan sa Sugbo. Busa ang padayon nilang awhag ngadto sa mga bus operators nga himuon na kini siyang lehitimo aron makalikay sila sa multa nga 1 ka milyon ka pesos. Sama sa Sunrise bus nga nadakpan niadtong Huwebes, tungod sa duha ka kalapasan ang LTO mihatag nila kutob ugma aron makasumiter sa ilang tubag. Base sa assessment sa LTO, mahibaw-an kung angayang kolektahon gikan kanila ang 1 ka milyon ka pesos nga multa. After Tuesday, deemed admitted na ang violation. For us, fraudulent ang registration. No, ingon sila, sige man ninyo, well, we share that responsibility. That is why we are correcting it now. No? Unfortunately, naapektahan man siya sa bagong malaot.
Usa sa napanglantawan nga problema sa LTO ang kakuwang unya sa ilang impounding area sa mga madakpan nga bus, mao nga hinay-hinay na silang nangita karon og mga dagkong warehouse sa Cebu ug Mandaue. Jinky Bargio, News 5. Managlahi nga sentimento ang gipadayag nunot sa gipangayo nga increase sa minimum nga plitihan ug mga adlaw ipahigayon sa LTFRB ang public hearing sa gipangayo sa Citrasco nga increase sa plitihan sa Rehiyon 7. King Perez, Suginlimi. Ang Citrasco nangayo og dugang 250 pesos sa minimum fare aron mahimo na nga 10 pesos ang plitehan. Pagkakaroon 7 pesos og 50 centavos ang minimum fare sa mga public utility jeepneys. Okay naman gabon mo, tingin pa ni Chris. Awas man ni noon ta. Kung madayon. Nga naman? Ay, para dugang-dugang na sa among kita ba. Apan matud nining usa ka driver mismo nga bugat ra ang 250 pesos nga gipangayong aumento sa plitihan. Kay susama sa ubang pasahero, aduna usay duha ka anak si Nong Felix nga mga estudyante. Makatabang lang niya ang increase sa plitihan sanggit mahal na usabang multa sa mga traffic violations. Naman sa ko estudyante god. Kining duha ka tinun-an nakasabot sa suliran sa mga jeepney drivers. Apan naglaom sila nga 50 centavos lang unta ang tugutan nga increase. Sa supporting student mako sulisod kayo for 10 pesos nga increase. I think heavy ra kay siya. Okay, 250 so it would become mga 10, di ba? Tungod kay man naglahi ang mga interes sa mga pasahero o mga jeepney drivers alang sa gobernador sa lalawigan sa Sugbo nga ngayon ta makabot ang usa ka compromise agreement tali sa mga jeepney drivers o mga pasahero subay sa gisugyot nga jeepney fare hike. These are hard times, no? We also have to consider the plight also the commuters, daily commuters, na they have to shell out an extra 250 sa existing 750 karon. And as far as the prices of gasoline is concerned, di mataka tayo kontrolar gud na agad because nagagad mo na sa world prices, no? So world market, so there's got to be a balance ana. So King Perez, News 5. Busay Elementary School nagsugod nagklase karong adlaw. Ang kabalakang mudahili ang yuta gibaliwala sa mga magtutudlo ug mga ginikanan tungod sa pasalig sa mga engineers. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. The Son of the Holy Spirit. Hingpit nagyong nahibalik ang klase sa mga tinunan sa Busay Elementary School kaganiha. Ang mga tinunan nalipay sa ilang pagbalik og eskwela hilabi na nga mas dako ang ilang classroom dinhi kun itandi sa ilang classroom sa giabandonar nga eskwelahan. Nalipay ko kay bag-o ng classroom. Lipay. Kaya nakabalik mo eskwela. Sa ilan ang supaman? Nindot na ang among classroom. Dili naliki. Lipay. Dako kayo. Nagpabilin gihapon ang kabalaka sa ginikanan nga si Junjun Lopez apan mipasalig ang city government kanila nga safe ang maong lugar human gibutangan og slope protection ang maong dapit. Ang Busay Gym nahimutang gihapon sulod sa danger zone o posible nga modahili ang yuta sa maong lugar. Ang mga ginikanan nagkasabot nga atngan na lang gyud ang ilang mga anak aron makapaniguro sa seguridad niini. Salig naman kita sa tong taga City Engineers Office ilan naman daw ko nagkuan. Hopefully okay good. Dapat safe man gyud kuno ni nga lugar as compared dito sa ubos kay kung tan-aw nato ang mga liki-liki didto ug ang katong murag kimba bitaw sa kilid mas kuyaw man didto. So diri sturdy ra man sad ang ato ang makeshift nga mga classroom though 90% wa pa gyud siya nahuman pero ready na siya klasihan. Ang konsehal ug kapitan sa Barangay Busay dakong supak sa pagbalhin sa eskwelahan silang gym tungod kay landslide prone gihapon kini. Ilang gitinguha karon nga makakita dayon og luna nga luwas nga kabalhinan sa eskwelahan. It's also prone to landslide ang kini nga mao nga area but you know the decision of the city government og sa DepEd wa mi mahimo except to follow og mangita mig paagi sa ami makatabang ang barangay. Sa pagkakaroon kaming tanan sa council nangita gyud og yuta nga mapalit sa syudad kay ang istorya ni Mayor muna mangita yuta nga lain kabalhinan naon tay daghang yuta dinhi nga ibaligya pero nasakop man og nasuod man sa landslide prone area. Adunay duha ka klase nga gihimo sa temporaryong eskwelahan. Adunay buntagon og hapunon nga klase gikan sa kinder ngadto na sa grade 6 aron maakomodar ang tanang estudyante. Leslie Caminade Vistil, News 5. Baukadto ang usa ka oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!